Nagmaoy nga senior citizen human mahubog napusilan sa pulis nga mitubag sa alarma dihang tigbaso na unta siya sa gialarmang senior citizen. Kini ang report ni Pemari Dumabo. Naigo siyang paa si Lolo Aguido Laog-Laog sa 69 anyos taga Barangay Mohondak Bayan sa Talisay. Gisaysay ni Police Corporal Junel Labitad kang Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga nadawat nila ang alarma sa amahan nga nanggukod siyang anak nga nagbitbit og sundang. Hubugid siya dinhi uli sa balay na ay gamayng lalis na hitabo sa balay na gibadlong sa anak moto ang anak gigukod og sundang. Sa ilang pagresponde gibuyag ni Labitad sila og laog. Apan inay maminaw, giatubang na hinuon siya o gihanan pagtigbas. Natumba si Labitad og nakalihay sa pagpanigbas. Apan diyang mihanausab sila og laog pagtigbas kaniya, gipusil na lang kini sa pulis sa iyang paa. Natumba na siya ma'am na nasa ground. So na sundang indaak na gid siya nga sundan pagid og tigbas matong na pusilan sa paa. Ang ato gyud ang atong instruction sa tropa is depensahan ang ilang kagalingon o irespeto pod ang human lives, no, as much as possible. Dili lang mo resort into extreme. Subay sa hitabo, nagplano si Caballes sa pagpaubo sa iyang mga sakop sa firing proficiency sugod karong weekend. Iyang gipasabot nga dili kini unang higayon nga giatake ang iyang mga sakop og nakapusil isip pagproteher sa ilang kaugalingon. Gustong makasiguro ang opisyal nga makalikay sa risgo sa kamatayon ng iyang mga sakop, ilabi na sa pagtubag og mga alarma. Uban ni Jun Solon. Ako si Pemari Dumabok. Balitang Bisdak.